29 anyos babae sa Pusok, Lapu-Lapu City, nabitik ang liog sa nagbitay nga wire nga gituang iya sa telecommunication company. Si Luan Mirondina adunay live exclusive report. May Bob, diriyot matagak sa giluwan ng pick-up truck ang usa ka 29 anyos nga babay human mabitik ang iyang liog sa nagbitay nga kable. Ang insidente nagbilin og dakong samad sa iyang liog. Dayag pa ang samad sa liog nga nihiaguman ni Lizel Diaz human mabitik sa nagbitay nga kable sa May Matumbo Road, Barangay Pusok. Alas 11:30 sa gabi niadtong Sabado, samtang sakay sa luyong bahin sa pickup truck uban ang iyang mga kabanay, kalit lang nabitik ang iyang liog sa nagbitay nga kable. Pero galing ko kog store nga gamay, so ako magbarog. Then ako sa murag edge nga side. So moto, happy pa kayo sige migjika. Then mo na to nga hibong na ko ni kalit og break ako angkol pero wala ko awahin ako nakabantay nga nasabod na day ko. Mao to pag break sa akong angkol, syempre ang impact sa break maana amang ko din maana didto na ako nabantayan nga nasangit na day ako liog. Matod ni Lizel, kung wa pa makabreak ang iyang uyuan sa gimanehong pickup truck, posibleng mas grabe pa ang iyang nahiaguman. Kung wala pa to siya mo break, lahos lang siya. Mas mainat pa jud ko. Nakaana pa man ko so moto pagtalikod na nako kanahayagan man sa suga sa likod dito na nako naklaro nga wire day siya yang wire niya kung magbarog siguro ko taga-tutoy na to nako so us-us na gid siya. Nagpahiling na si Lizel og kasamtangang on leave base sa advice sa iyang doktor samtang nagpaalim pa sa samad sa iyang liog. Gisubay sa RTV Balitang Besdak ang Matumbo Road ug among nakita nga daghan gayong mga wires nga ubos kaayo ang pagkataod. Ang uban nangaputol na ug gipanghigot na lang sa mga kahoy. Mahulagway nga second life na ang nahitabo kang Lizel. Busa pang hinaot niya nga unta maaksyon na sa mahingtungdang telecommunications company ang mga nagbitay nga wire sama niini aron dili na mosangkot ngadto pa sa mas grabeng hitabo. Ako mo settle lamang ko kanang personally lang ba kay ang akong main concern jud mas may gyud og maaksyon na dinha or bisan siguro bisan asa nga mga wire kay murag kasagaran mo gud karon say biyaan lang ang trabaho niya daghang kay mga wire so murag makana ta kanu sa pamulihok kung naanay mas worse nga mahitabo bitaw. Subay ni ini, mimando si Mayor Jonard Ahong Chan ngadto sa City Engineering Office aron masusi ang nagbitay nga mga kable nga gituhuang iya sa mga telecommunications company. I will make an order this afternoon ngadto sa ato ang engineering kung nay mga wire nga nagumitay ato ang pamutlon. Bob, subay usab sa maong hitabo, makig-alayon ang mayor sa mga telecommunications companies ug sa mga utilities aron usab mahipos na ang mga nag-union nga mga kable dili lang sa Matumbo Road apan sa uban usab nga dapit sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ug so far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas Bob. thank you so much, Mai, sa imong live report.